Dalagon ang Dios ning matahom na usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaniyong tanan. Akong mga hinigmong igsoon sa Ginoo ug mga higala. Anihan usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios, ang magwauli. Ug anihan usab kita niining adlaw karon aron padayon sa pagtuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan sa Biblia. Praise God. Ug ang atong pagtun-an karon mga igsoon, kini ang sulat dinhi sa mga taga Roma. Roma kapitulo 8, versikulo 9 paingon sa 16. Naguluhan kini may igsoon ang espiritu nga nagapuyo sa sulod nato. Praise God. Akong pagbasahon may igsoon. Roma 8 versikulo 9 paingon sa 16. Apan kamo wala diha sa unod, hinunoa na kamo sa espiritu, kung tinuod man nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo. Ang wala magbaton sa espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Apan kung naa si Kristo sa sulod ninyo, bisan patay kamog mga lawas tungod sa sala, ang inyong mga espiritu buhi tungod sa pagkamatarong. Kung nagapuyo sa sulod ninyo ang espiritu nga nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, siya nga nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay maghahatag usab og kinabuhi ngana sa inyong may kamatayon mga lawas pinaagi sa iyang espiritu nga nagapuyo sa sulod ninyo. Busa maigsoon, mga utangan kita dili ngadto sa unod aron magkinabuhi kita uyon sa unod. Kay mamatay kamo kung magkinabuhi kamo uyon sa unod. Apan mabuhi kamo kung pinaagi sa espiritu inyong patyon ang mga binuhatan sa lawas. Kaya ang tanang ginamanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sila sa Dios. Kaya wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon aron mga handok na usab kamo. Hinunoa mao'y nadawat ninyo ang espiritu sa pagka-inanak. Sa dihang managtuo kita sa pagpangamuyo nga mag-ingon, Aba, Amahan. Ang espiritu gyud mao ang magapanghimatud uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Praise God, dalaygon ng Dios migsoon siya mga pulong, ang Dios mga panalangin kanato. Dinhi maigsoon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga magtotoo sa Roma, siya maigsoon sulti kanila kabahin maigsoon sa espiritu nga diin maigsoon nagapuyo sa sulod sa matag usa. Ang espiritu sa Dios nga nagpuyo sa sulod sa iyang mga katawhan sa Dios. Akong basahon pagbalik maigsoon. Roma 8 versikulo 9. Apan kamo wala diha sa unod, hinunoa na kamo sa espiritu, kung tinuod man nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo. Ang wala magbaton sa espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Praise God, mato pa maigsoon ni Apostol Pablo. Apan kamo wala diha sa unod, hinunoa na kamo sa espiritu, kung tinuod man nga ang espiritu sa Dios nagpuyo diha sa sulod ninyo. Unsa kuno maigsoon? Ang espiritu sa Dios nagpuyo diha sa sulod nato mga igsoon. Kita nga mga katawhan sa Dios. Sa diha maigsoon nga atong gidawat ang atong Ginoong Hesus, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa dihang nituo kita kaniya, naghinulsol kita o nagpabautismo kita sa iyang ngalan. Kinahanglan usab igsoon atong masayran nga kinahanglan usab atong dawaton ang iyang Espiritu Santo. Mabasa ka na maigsoon sa buhat 2:38 matug pa ni Apostol Pedro, pag hinulsol kamo, pabautismo kamo matag usa kanyo sa ngalan ni Kristo alang sa kapasaluan sa inyong mga sala, madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Sunod maigsoon sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, sa ngalan sa atong Ginoong Kristo mapasaylong atong mga sala. Pagkahuman maigsoon madawat usab nato ang gasa nga Espiritu Santo o bautismo sa Espiritu Santo. Mato pa kini ang Espiritu Santo mo ang Espiritu sa Dios. Dinhi sa Roma 8 versikulo 9. Mato pa din migsoon, akong basahon pagbalik, apan kamo wala diha sa unod, hinunoa na kamo sa espiritu, kung tinuod man nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha sa sulod ninyo.
espiritu sa Dios. Hallelujah. Ang wala magbaton sa espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Mato pa mismo ang wala magbaton sa espiritu sa Dios, espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo maigsoon. Hallelujah. No? Dili ingon nga duha ka espiritu ang magpuyo diha kanimo maigsoon, duha ka espiritu ang magpuyo sa sulod nato, kundi usa lamang kini ka espiritu, ang espiritu sa Dios. Ang Dios maigsoon mao ang atong Ginoong Kristo. Busa mato pa din maigsoon ang wala magbaton sa espiritu ni Kristo. Inyong mabasa din maigsoon sa inyong Biblia, kung inyong basahon sa Cebuano maigsoon, capital E ang espiritu ni Kristo. Ug maoro sab kini ang gigamit gini maigsoon sa una nga linya, espiritu sa Dios nga nagpuyo sa sulod ninyo. Espiritu sa Dios, espiritu ni Kristo usa ra maigsoon. Ug mato pa ang wala magbaton sa mao nga espiritu, sa espiritu sa atong Ginoong Kristo o espiritu sa Dios, dili iya ni Kristo. Hallelujah. Kung wala ka makadawat maigsoon sa Espiritu Santo maigsoon. Kung wala nimo masinati, wala ka maglakaw diha maigsoon sa Espiritu sa Dios. Hallelujah. Labaw na gyud sa mga tawo maigsoon nga wala mo tuo nga adunay Espiritu Santo ng ilang madawat, sama sa mga baptist maigsoon. Kung magpadayon ka maigsoon sa pagtuo nga sama kanila maigsoon nga dili mo dawat sa Espiritu Santo, dili ka maluwas maigsoon. Kaya mato pa ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Kung unsa ka man maigsoon, born again ka man, Pentecostal ka man, apan wala ka makadawat sa Espiritu ni Kristo maigsoon, wala ka makadawat sa Espiritu Santo, dili kiya ni Kristo maigsoon. Hallelujah. Bisan unsa man ang imong relihiyon maigsoon, kung wala ka makadawat sa Espiritu maigsoon sa atong Ginoong Kristo. Versikulo 10, apan kung anaa si Kristo sa sulod ninyo, klaro maigsoon, apan kung anaa si Kristo sa sulod ninyo, klaro gyud sulod maigsoon, sulod sa imong kasing-kasing, sulod sa atong kasing-kasing. Bisan patay kamog mga lawas tungod sa sala, ang inyong espiritu buhi tungod sa pagkamatarong. Versikulo 11, kung nagapuyo sa sulod ninyo ang espiritu nga nagbanhaw kang Hesus, balik na sa dinhi maigsoon, kung nagapuyo sa sulod ninyo ang espiritu sa nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, siya nga nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay, maghahatag usab og kinabuhi nganna sa inyong may kamatayon nga mga lawas. Pinaagi siyang espiritu nga nagapuyo sa sulod ninyo. Klaro gid maigsoon, nagpuyo maigsoon. Dili lamang kay nagatuo kita maigsoon nga adunay Espiritu Santo, kundi kinahanglan gyud nga siya magapuyo sa sulod nato maigsoon, sa atong makasing-kasing, sa atong tatag sa kinabuhi. Bersikulo 12, busa maigsoon, mangutangan kita dili ngadto sa unod aron magkinabuhi kita uyon sa unod. Kay mamatay kamo kung magkinabuhi kamo uyon sa unod, apan mabuhi kamo kung pinaagi sa Espiritu, inyong patyon ang mga binuhatan sa lawas. Bersikulo 13. 14. Kaya ang tanan ginamanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sila sa Dios. So klaro maigsoon, ang ginamanduan sa Espiritu sa Dios. Hallelujah, kinahanglan ang magmando kanato maigsoon sa atong kinabuhi karon. Ingon nga mga katawhan sa Dios maigsoon, ingon nga mga anak sa Dios. Kita nga iyang iglesia kinahanglan maigsoon ang magmando kanato maigsoon ang Espiritu sa Dios, ang Espiritu sa atong Ginoong Kristo nga aniya sa sulod nato. Bersikulo 15, kaya wala kamo makadawat sa Espiritu sa pagkaulipon aron mga kahadlok na usab kamo. Nuno mao'y nadawat ninyo ang Espiritu sa pagkainana, sa dihang managtuaw kita sa pagpangamuyo nga mag-ingon Aba Amahan. Sa kuno maigsoon, kita wala makadawat maigsoon sa Espiritu sa pagkaulipon aron nga kita ato pa mga hadlok na usab. Hino mo'y nadawat ninyo ang Espiritu sa pagkinanak, ang atong nadawat maigsoon ang Espiritu sa pagkaanak maigsoon. Umato pa sa dihang magatuaw kita sa pagpangamuyo nga magaingon Aba Amahan. Busa magaingon kita maigsoon sa diha nga kita nagatawag sa atong Dios nga Amahan, Amahan nga Dios. Amahan nga makagagahom, amahan nga langitnon. Nagpasabot ka na maigsoon, nga kita maigsoon ang Espiritu sa pagka-inanak maigsoon, ang pagkaanak sa Dios maigsoon.
anaa kanato maigsoon pinaagi sa iyang Espiritu Santo. Bersikulo 16 katapusan. Ang Espiritu gayud mao ang magapanghimatod uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Sa katapusan maigsoon ang Espiritu gayud mao ang magapamatuod uban sa atong espiritu. Ang Espiritu sa Dios, ang Espiritu sa atong Ginoong Kristo maigsoon magapamatuod diin siya ang nagapuyo sa atong espiritu. So small e sa bersikulo 16 maigsoon ang Espiritu sa Dios nga magapanghimatuod uban sa atong espiritu nga tawhanon. Aduna usab kita espiritu nga tawhanon maigsoon tungod kay mo kini ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato nga aron kita mabuhi maigsoon pinaagi sa Espiritu sa Dios nga naghatag kanato gininhawa busa buhi kita ug diha sa atong espiritu maigsoon mismo diha usab maigsoon magapuyo ang Espiritu Santo sa Dios maigsoon. Hallelujah. Ug maong kana maigsoon nga gitawag kita maigsoon nga mga anak sa Dios. Mato pa maigsoon bersikulo 14 kay ang tanan ginamanduan sa Espiritu sa Dios mga anak sila sa Dios. So klaro maigsoon kung ikaw ginamanduan maigsoon, kung kita ginamanduan si Espiritu Santo sa Dios, sa Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo, aya pa kita maigsoon matawag nga mga anak sa Dios maigsoon. Kung nakadawat kita maigsoon, nakabaton kita maigsoon sa Espiritu ni Kristo. Sa bersikulo 9, ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Klaro maigsoon. Ang wala mo dawat sa balaang Espiritu Santo maigsoon, ang dili mo dawat sa balaang Espiritu Santo ang mahadlok sa Espiritu Santo maigsoon. Klaro maigsoon dili mga anak sa Dios. Hallelujah. Apan ang mga anak sa Dios maigsoon, mo lamang sila maigsoon ang nagpakadawat maigsoon sa balaang Espiritu Santo sa Dios. Hallelujah. Busa unsa ka kinahanglanon nato maigsoon ang Espiritu Santo sa Dios nga atong maigsoon mabatunan, atong madawat maigsoon. Ang Espiritu Santo gasa sa Dios maigsoon, buhat 2:38. O kinahanglan nga ang maong gasa maigsoon ato kining dawaton maigsoon diha sa atong pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Ug kung ikaw igsoon, ikaw higala wala ka maka sinati o sa imong kinabuhi karon nagaduha-duha ka nga ang Espiritu Santo anaa ba ka kanimo maigsoon. Kinahanglan nimo nga pangayoon nimo sa Dios nga punon kaniya siya iyang balaang Espiritu Santo. Kaya mo kini iyang saad. Mato pa ang mong saad sa katapusan akong basahon maigsoon. Buhat 2:38 paingon sa 39. Mato pa din ni maigsoon. Og si Pedro mitubag kanila pag ginursod kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atuo sa layo sa matag usa nga pagkatawgon sa Ginoo nga atong Dios. Praise God maigsoon. Ang saad maigsoon sa gasa sa Espiritu Santo mato pa alang maigsoon sa tanan. Kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atuo sa layo. Tanang katawhan maigsoon sa matag usa nga pagkatawgon sa Ginoo nga atong Dios, sa tanang mga tinawag, sa tanan pagaluwason sa Dios, sa tanang mga pinili maigsoon. Basta kung pinili ka sa Dios, tinawag ka sa Dios maigsoon, linuwas ka sa Dios maigsoon, imong madawat maigsoon ang gasa nga Espiritu Santo maigsoon. Mo lamang nga mutuo ka maigsoon sa atong Ginoong Kristo maigsoon. Kinahanglan mo dawat ka sa bautismo siya ngalan mato pa sa buhat 2:38 panginulsol kamo ug pabautismo kamo matag sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasaluan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Kinahanglan ikaw maghinulsol, kinahanglan ikaw magpabautismo siya ngalan sa ngalan sa atong Ginoong Kristo aron mapasaylong imong mga sala ug sadang mapasaylong na imong mga sala maigsoon hinlo ka na wala nay kahugaw diha kanimo sa sala. Aya pa maigsoon madawat nimo mison, aya pa mosulod ang Espiritu Santo sa Dios. Dili makasulod ang Espiritu Santo maigsoon sa katawo maigsoon nga makasala. Dili makasulod ang Espiritu Santo sa taong mahugaw, sa taong wala pa mapasaylo ang iyang mga sala, sa taong wala pa makadawat sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo.
sa laktod maigsoon. Busa hinaot ang matag usa adunay nakutlo nasabtan sa mga pulong sa Dios karon usab nga atong ginatun-an ang nagisgot kabahin sa Espiritu Santo nga diin nagapuyo sa sulod nato. Hinaot ang matag usa padayon nga magatuon sa mga pulong sa Ginoo kay pinaagi niini maigsoon. Kita makabaton og dugang kahibalo kaalam nga espirituhanon aron kita makasabot kung unsa ang kabubot-on sa Dios sa atong tagsa kinabuhi ug ang Dios usab magapuno magagiya kanato kanunay pinaagi siyang bala ang Espiritu Santo nga niya sa sulod nato maigsoon. Dalagon ang Dios magapanalangin kanaton tanan og daghang salamat.